majung buntang natang tanan guys. So solo sa kami dari sa papagabril sa mga garden. Hala, dako na pa. Ya, kayong kudas na lagi di na mabuhi guys kanina. Buhi man dai si Jadi apod. Ano ba dyan kita may tamay? Ano kudas na lagi. Dako na. Apod dagko na dyan siya. Dagko na kasi bunga guys. Hindi apod, dako na po. Ini guys siya. Guys. Blessing. Blessing good. Kapajas? Nah. Laki mag-imong kapajas pa rin. Awak pa man po. Di pa man mailhan. Kaya may buwak. Ilhan mga taog laki kaya daghang buwak. Tapi daghang badzi. Grabe man panggang maza. Manjati umo. Julin ag bunga. Nagmatoy ka. Uy, di na po. Dako pa rin. Daghan na jud ay bunga. May daghan da rin ganas guys ya. Nang ida maglawoy pa. Ha? Daghan ng ganas. Ano pala biik kasakitan. Hapdusan. Hapdusan man gud sila guys. Palabian ko hagdahon ng tundan. Ay, man sila nakakuha na sa probinsya guys ka makapananon tag nani. Tanon. No? Ay, nakadag bintaha ba? Oy, yo, good morning. Good morning, yo. Wala na mo nga? Tiyaw. Nga naman eh. Bakit wala na siyang bunga? Na may daghan. Daghay batin-batin. O, ka na isang dahon. Kung anon. Uy. Yan ang upo. Nisagad na ang upo guys. Yeah. Abangan dani agi isang bunga. Puhon. Inahan ko magsuroy-suroy dahil sa garden every morning. Kuan ba? Priskus mata. Hala, di na po yung bunga dahil sa kubasa guys. Kaya madalaman og mabuhi ni. Yeah? Mabuhi ni. Mispikas bye. Madalaman mabuhi to guys. Hala, darig amang palidya. Hala, ginukurong. Araga cute tag bunga di Pinuo ko, gidagdaag sa kapalaran maning amang palidya. O, pag bunga, rang himasa. Pastilan, paghang kumagka na. Alang kaluoy. Pag yes na, idaghan rin kapadas na narik. Sagbot, pag grabe pang baga. Ay, nga naman ka. Chan. Chan. Nanara ka. Taas mga ganig si Jam. Oray, gadya na rin ambak. Chan. Naga na chan. Hindi aranda ka. Oy, pastilan mga agianan og ungo. Marang kita kadarik agianan pero kara guys kay dalam paggawa sa labat. Nah, ni adto ng mga iro. Gusto na dali mag-uban-uban. Hala oy, sobraan man katambek ag dahon ra may grabing tambek ka sa among batong. Oy, pastilan. Makaan pala maning dahon pwede na laujon. Magaan pa rin dahon pa. Ag dahon may laujon. Kaya grabing tambek ka. Sobraan naman pas katambek. Ha? Adjaw. Munga pa na. Naidaghang kuan to. Batin-batin. Ha? Alidaan sag tanam. Ibta naman ko ng papagabril. Huwag man mo dagnas pa. Grabe lang ang tambek ka lagi ka. Adjaw. Sobraan. Tamadyanan sa una dito guys. Unas arang inita dito miskin miyat tambay unahan. Lams kakahudyan. Na may kajog kabuntagan karon init siguro ni Anja. Tapi na mag-adlaw. To na mag-adlaw dito. Nas nangagi kay dari man to. Karon to na dito ni ireg. Ireg din ang adlaw guys. Nas nangagi dito man to. Karon ni ana dari. Di saluyot dari guys, tiya. Wow, buhay na itong saluyot pa der. Ya? Saluyot. Buhay na. Hala, di bujog. Ya pa. Oh guys, bujog. Lamira ba na ipatajag-tajag? Ya. Bujog. Ako bujog.
Kasi naka hinamdam lang eh. Manidawaan mas una. Tanan na mo. Lami atan awon. Uy. Kaya na guys. Kanila ujon pa. Biyag na guys. Sikwa. Dako na si Jar. Lami na law ujon. Ajo may ka na nailag ng gulay guys. Makalibre na may gulay-gulay. Ano kintot to? No, ligo na. Ligo skin tot guys. Skill. Wala mo klase, may palis. Up there mo. Pananghid na si mong ma'am kaya ato na kay patuli. Pwede naman ma'am, una ko na kong bakasyon na mo. Di inara nga ma'am, pwede bag mo una na kog bakasyon kay nanaw kay do classmate yung nagbakasyon. Tanawan ako na bait. Bigla mo guys ug Patuli na ako nung karon dako ko, Ipatuli lang maguna ama na ipatuli skin guys Hadi hanay pananghid sa jang ma'am kay mo ampo pa ba pag ko. Humana man na mag kuan guys. Agka kuya gay lo na problema ijang amuton. So adto na pan mi kuya kinkin. Adto na pan mi sa ijang kuan na ni eskwelahan. Sa utama adto pa. Sa utama adto. Dendro na. Uy. Hindi man silbi. Bayaran na to daan sa ating pa-enroll daan na. Grade 5 na Kuya Kinkin karong sunod guys. Ay, nanatay grade 5 pa. Na tayo high school. Ang dali arjog panahon guys. Uy. Arang dali marang mag-umir pa nga. Nagatimang ko nila karon high school na. Pag kuy grade 5 hapit apod mo ko Kuya Kinkin po kung si Liam school na pud. Ano? Dali ano? Tigo ha, gud na. Tigo ang kunot. Tukod. So. Uy, bata pa. 31 pa man ka 35. 30 pa. 36 di ay. 36. Hindi ay. 25. Piling batanen. Piling batanen. Ako kay kuan naman ko guys, 33. Dali ara guys ko. Ang bata abang muna pa namin dito no. Kaya imong edad. Tursi. Ay tursi. Tursi mo. Kunot. Para po. Uy, nagkaila ta kay kuan man ko 18. Ay ikaw. Ito pa man ito to. Pagka February pa mo kuning 19, December man ta nagkaila. December man ta nagkaila 2018. No, 2008, no. Nagkaila mi pa pag-Gabriel guys, December. Tumis. 26. December 26, 2008. Kaya angin plurami. Gua pa plurami di man makaila dan eh. Tay lagi ako. Ano? Ginoo mo bit. Sa bagay mo upod. Kita di tinadhana. Pila ta ka to pa. Ha? Pila ta ka to eh. Hapit na magatang anniversary. Oo na. Tursi na. So na ka to no. 14 na mi ka to guys. Sa pag-Abril. 14 years. Lagi pa. Panag-uban. Naghanap rin mga pag-choice ka na buhay na agian. Ano? Iring mo iro. Pero na di kuhan guys, na di adjustment ba? Sa gisa. Na di mga... Ako kalingaw. Ako kalingaw. O yan, ang din ng badzi. Kaya bawa ka mga badzi sa putin. Mga brigade. Guys no. Badzi na di dapat may sampun. Pero masabot gud pag mo usahay. Di ko na. Kita tayo. Ligo ko naman ko papagabri. Maho na pati kong ungo. Ligo ko guys. Ang sahid ko ron. Baby. Kinakorningkin. Una na panabligin. Kunahan sa namas ko yakin kinubligo. Ligo na ko. Inom tag Milo. Inom. Parisag panik yung mute. Lagi mo ya Milo pa na imo. Mainit. Mainit nagikas ka bo ng bakiro. Kuya Gail. Hi guys. Good morning. Seryoso ka Diyos Kuya Gail guys. Seryoso kaya? Sana all. Seryoso. Kintot. Morning. Kimyat. Morning. Dali na. Tara ta. Uy, mataga ka na ng imunilingkuran day. Basta ilang birahay. Panigamay. Ano ba ba? Parisig Milo. Na. Huwag na. Nga naman siya guys. Isang Milo. Isang tusles. Isang nanaboy na. Yung isang pan. Isang tusles Milo. Di ako pinagkinukin din lahat. Tengah mas kayak kin. Very good.
Lagi mo bag. Ang dama, paludlay na. Motor na ta. Ito na, Miday. Bye, Kimi. Kiss me. I love you. Anira ka ha. Dali lang sa papakadyo. May guli ni papaligo na ka. Kahapon maulit ka. Kahapon muli ko. Ha? Okay? Pagtulungan ha. Suat name mo ha. Kaya palitan ka ng papel ha. Okay? Okay, bye-bye. Dara ka, dali. Day. Dara ka. Bye-bye, Kim. Naku, guys. Tanakin. Ha? Ataw. Ito. Dali. Gunit. Manami, guys. Bye-bye, Day. A few moments later. Hello, guys. Hi! Humana na nagligo ni baby, guys. Arang nagkagwapo gamang batang gamatoy. Guys, pugi na gahang alaga. Oh. Pugi na gamang bibi iton-iton. Kaya na humana man nagkaligo. Humana nagligo. Agamang batang gamatoy. Ha? Ton, humana nagkaligo, ton. So, pugi na yarn. Lapalog-palog pala eh. Outfit of the day is color sky blue. Sky blue ni Binong. Sky blue. Oh guys, harang ka-cute. Kadug ang alaga. Buyag. Ang baby cute na yan. Ang baby cute na yan. Ang cute na yan. Ang bata na yan. Ang cute na baby na yan. Hay, mana ikaw ligo, Binong? Mana nagligo ni Yaya. Ni amang bata. Oh. Kumana ko ligo ni Yaya, guys. Presko na ang pamati, guys, ha. Sumutlak ko buyag. Kumana ko inom vitamins. Sumanag pa inom magbatang gamatoy. Magdidi na gamang batang gamay, guys. Gamang batang kalatensyun. Magdidi na mga batang gamatoy. Kadidi na. Yeah, magdidi na kaya. Magdidi na ko. Didi na. Ito naman, be. Ganahan na siya, guys, sa tumaligo. Alas City, pamaligo na. Alas City kapin. Kaya ka man naligoon, bitaw hapit na sa mga kanang padong na sa kapugon. Wala na, sa pulto na. Anong hilak na magligo. Madura na yung abot niya, yung nagkatagtagad, ligoon. Kaya ko pa napas mood, no? Magsigira tagtabi iton? Ha? Mula agtas puti ha. Magsigira mig tabi ron. Nagamang batang gamatoy. Kala tonton? Magsigira tagtabi kala tonton? Iton. Ha? Ato menos puti. Padong. Maglaag sa amis kala tonton. Na. Oh, shush. Babos ako na si Ja. Nagpababos-babos mga mong bata na ha. Sus, gani haratan na si tabi. Dato pag tas ubay. Hanto ning abot na tag-Alicia. Nahurot nagtingog ni Yaya. Hurot nagtingog ni Yaya lagi. Nahurot na lagi. Unsa naman ha? Ginoo ko. Unsa naman ha? Unsa naman ha? Ang mulagi, pildi ka. Pildi, musurindir. Pildi lagi musurindir. Pildi lagi musurindir na. Pildi lagi musurindir. Why surindir ay? Magsigira mig tabi. Gikan pa Miss Ubay hantod na sa Alicia. Ang lagbas pa dyan Miss Puti ron. Magsigig tabi. No. Lagi. Terus ginong himo. Kalatonton. Ay, sus ginoo ko gamang kalatonton. Laag sa tadas puti ton. No. Na. Ay, sus. Magbaritis na po tang duha. Magbaritis na po. Nandiyan ni katadad. Manujo kay katasan. No. Tonton kalatonton. Magpabutang na siya, guys. Na may time nga ganahan sa magpabutang, magpasuroy-suroy, magpakarga-karga. Sami, guys. Good lingkod, karidyo.
Ara may dari kay baho na tong pintal sila mother sud. Bong pintal ito sud. Ara may das kala tonton dia sa Quranan. Baby kaya tonton. Okay, bawa subutan ang kamera. Hello. Hello guys. Masuk adlaw ninyong tanan. Ako si Kala Tonton, inabi. Ako si Frank Dalton. Na hi guys, I am Frank Dalton. I am Frank Dalton Burato Nakalan. Bino. Na I am Frank Dalton Burato Nakalan. Hello. Uy, tabi na rabad dyan ni. Arang gadyo katabian. Gustong na ikatabi kanunay. Di, gustong na ikatabi kanunay. Unay, batang na gustong na ikatabi kanunay na. Si Frank Dalton. Gusto na siyang na ikatabi kanunay. Ngaraan dyan ka to. Ngaraan dyan. Diyan na pod, Bi. Diyan na pod. Diyan na pod. Ha? Diyan na pod. Ngaraan dyan. Ini ang seksiha gamang kimiyat. Sama ka natog si Bebe. Sama ka natog si Bebe. Against the light man. Seksi eh. Gamang badzi. Orang gupahag amang gamayng badzi. Oh, ang gupahag ang kimiyating. Ay, Bebe. Day, mas slide ka day. Uli na ko guys. Kaya hapon na. Ay, sundo na mo ko sa hang Bibi kimiyat. Tug mas iton-iton. Natulog ko na niya naman. Very good. Wow, very good kaadso. Tug ko na sa ganiha, guys. Ikaw wasa man ng tubig. Ito mata. Nga naman, naghilak ka? Wow! Oo, abi ko naghilak ka. Iyak man. Naghilak man ka. Uy, uniform lagi ka, day. Imong sanay na, yellow. Imong... Sumbong man ko kuya guys. Ano naman? Kusuwat. Pagsuwat. Tata. Bye-bye na. Muli na mi, guys. Kay hapon na. Suwat man ko. Uy, very good. Muhapit tagpalit og papel, Ron. Ha? Muhapit tagpalit og papel. Alam na Ito. kaya na. Uli na mi kay hapon na guys. See you tomorrow.